Abay. Say maayo na to ngawa karon. Kalagap. Ha? So may maayo. So may maayo. How you like that? Abay. Ano yo? Mora mo na ang imo yung ito. Wala, kuha na sa flash. Magay yung flash. Sound ko na. Biya kay buko na mo gamit. So, hi guys. Karon mga on mi karon. Og meron din paano? Si Blackpink ba Jinnie Miyang. Jinnie Miyang. Nga on mi karon kay birthday. Na ay birthday guys no. Mga on tabay. So, bago tabag sugod do, shout out kay Jude Buka-Buka. So Jude, what's up sa imo? Amping Des Manila. Tag okay ra ka diha. Abay. Sa may naani mo nga wa na ako, oy. Sa may abay. Ha? Bodol bay. Budol. Dami kayo. Itag nga naong sila. Gutom na kayo. Gutom na do. Sa may. Nilat ang manok. Okay. Ah, murag ko ano eh. Pwede na sa manap. Oh, Kalamay. First time. si Illa na yun guys. Illa ba? Illa. Kailan ni Illa? Si Illa na. Ansa. Ano na ka? Babo. Abay. Sa may. Bay na ako nila man. Walang G flash. Sabon tag naman. So magbudol ni karon guys. Kay lami kay ning budol guys. Mani ko kahayag kayo kay lain ka kamera. Murag buang ba. Sala. Iyo torang sa boyo ka malukod. Kau da. Basa. Murag kag kuan ya. Murag Swimming ladder. Swimming ladder. Ikaw. Buto. Mat. No, lima ka buhok 20. Oy, ano? Toy. Ah, nga na. Happy birthday, ya. Ya, happy birthday. Happy New Year. Happy birthday, ya. Taragap ako. Ano mong pakanya pasok Vlogger ka ba? Ano? Tara. Ano ni din? Hoy. Kaya na. Si Princess sa. Oy, okay, Ako sa tiyo. Lami. Nako. Wala na lagi na. Kalami sa panat. Dai ko po. Naingan. Manting, nasudan sa manting. Naipangan. Nagasudan sa ato. Ari ko. Wala na. Isa po na po. Uta pa di Sa ato. Sa sawan na. Doon, pagyan sa sela doon. Gigi. Kuy butosan diri na. Pa ispit iswag ra nagamay pit. Ano ba iswag? Sige. May mo mga ona. Kaya. Asa sila? Dere kayay. No, si G. Si Jade, ato lang kay nakawin mer. Hawa dia. Sama ya. Dami Guys, mga ona may na pa Royals and Cokes. Anso. Hi vlogger. Ay, vlogger daw. Ngani ko. Mo ka nagkugmo na. Lagap. Taray ko sunada. Lagap. Sama na mga naong ya. Naong ha. Ikaw ba? Ang nalo kay naay sili. Lami kaya half ways ba unsa? Lami kay na guys. Oh, napang pahong ay. Ang basta. Kasi. Classic bitaw. Na day kan ondre niya siya si Princess. Ni si Ila mukaon siya 20 ka buhok manok. Sure ka. Ayo kay kuan lang. So guys, ano ko guys? Nada yung birthday guys. Birthday! Happy birthday! Nada yung birthday oh. Ah, gaya kay bayit nong.
So, birthday na yun, no? Na birthday na, budol mo yun, birthday na bunol. Na, patatas. No? Buka kay animal mo. No, ilang no? Oh, helmet! Pulis mo gaito na ito pa. Naman. Helmet daw. Gaya, sakay ka ito, Mark. Baka matay ka. Tulak mo. Ito, budang na. Yeah. How you like that? Oh, you like that, bitaw. Mandan! Ingot ka sa baw. Sige, we go. Yan. Ano daw sa baw? Mapagalo. Ano to yan lang? Kasharap. Tatagay na koy. Ah! Lagab. Lagab. Lagab nga lang mo. Tapat kami. Dali. Kay lagab. Richard, mapatay goto mo. Kami man nagkuha. Unsa? Nagkuha sa litsun. Kamo din ko day. Tuh, mana naguro may kaon. Ilan ka sa ila. Kato yung payan, mana nag-aliray sa mga itong payan. Sige na may kaon nga to. Matik na. Matik na. Naana naman gani. Oy! Pagdali. Ay nana. Kamu ka kayo. Awa, pustahay ha, mawala ni si kulito niya. Ano nagkaon no? Nagnagad ka po. Gawa na nagpipit unya. Yeah. Ikaw pinatambal sa ila kanina. Yay. Sige, tag-selfie ano ba? Sige, ano ka bantay? Ano na? Dara! Yeah. Dire lang batay. Dali ka na lang inyo. Magkuhan. No? Ang lagab oh. Asa mo na? Asa na? Ang lagab din sila. Ako kay kanila ako. Mayo na. Mami ba ba? Amo ka din. Ikaw, doktor na lang ka lang. Lagab oh. Sabaw na to ba? Drama ka kay. Yo, imo ka mo sa kumakahon. Dagar pa daw. Ikaw doon. Ako ba yan? Dukod ka rin. Wala pa sa buwila. Sabaw kagnaw. Ami. Di. Lagab kaya. Ubak lang ko din. Palahi gid. Uy, pangita kang tutong. Ba doon ha? Mga busy oh. Nga daw sa lasela, wala ito. Namiyas, bugong. Wala, naligsan. Hindi, nambot lang wa. Nambot lang wa. Labi ugay. Asa ano? Nambot lang yan, mapasok kayo. Mga busy no. Ay, ba? Palitan niya, labi na gini. Gali ko gulbi. Nabog na yun. Mga busy ba? Mga busy ba? Hoy, ay pa si Boholyo. Parang highlights. Mga lagab ba yun? Grabe kung tao na yung tayo. Malay! Hindi, siya, baya-baya. Manay kan, manay ang mga sopang imem ba? Mga malagab. Makaon ng punato. Panglagab. Okay. Tara day. So day. Yo, ngayon lang ko. Ako doon. Ano naman? Nice kayo ba? Nice ka video. Hindi mo ginamahayag. Madamag payag. Sige daw, saan man? Saan daw pagbayag? Saan daw? Gunay TV? Buwag. Grabe kinamot to. Bungko eh. Nawa ng dos ya. Ngaon daw. Abay. Bebe. Yan. Bada kasi bebe. Walang gutan dia. Grabe ning. Utoy. Tug. Isa ko lang mo. Isa ko lang mo. Uto. Oh.
Di, Ay, mandaan. Wala kayo kayo. Ay, ipupit ang mga bukid ba? Ha? Piso man eh. Piso. Piso. kit piso. Kakabati mo ito. Anak ko. Piso ulo. Ako tandang. Piso pa. Piso. Piso man na. Piki man nila mo. Oo, mandag na ito. Kapin. Gawa ko mandisag na anak ba? Di ka mag-washing pa ta karon. Oh, washing. Washing oh. Washing kaon. Washing di kaon de. Sunod nila sa mag-birthday. Baso na pa yan. Pista ganyan Mo din ang mga lagab guys sa among lugar. Kita. Nag-invite ko. Kusod na. Iya ganana na, lami kayo na sila kaon. Napa eh. Kaya naglahi gid sila ba? Mo na tunay, no? Legit. Kamay na kaurod na kanon. Kaya na kaurod na kanon. Good. Yan natang di sila. Masajungit ba? No? Ikaw ka. Puro na ganito. Ayaw na banahulot. Gabi di siya. Ay, ko pamangkat dito. Ay, ko pling beko. Ay, ko pa. Kaya kami. So, Des, tunga ta dito. Magbawa sponsor. Gabi ko sa Nanam tanan niya. Soon mo lang Kuya Richard. Sakta na. Dos, doha ka ba? Shit, napay. Travel na ka na to. Patay gusto mo. Ah, palino, karoon pa ko na yan. Tugin ka naman. Gaya ko bi. Uy, Kamay, bebe. Gaya ko bi. Gaya ko bi. Tima na din sila guys. sa baboy. Tima na sila mga doko no. Lami na kayo. Busog na kayo na sila. Sa apartment. Ah, oo. Nikat mo sa lako. Sorry. Ikaw pang naman. Pwede ko mandestan. Kapay, bukog ko. Tapay. Dagan na. Nay, papaw. Wala. Nawis. Lagab. Mga patay gutom. Patay gutom. Patay gutom ba? Gaya kayo mga patay gutom. Patay gutom. Mga patay gutom. Dugay ka na man. Naray. Napay. Mga patay gutom. Napay. Uy, Ay. di ko alam. Mga patay gutom, mga lagab mana sila. Mo na sila. Kupol ba? Kupol. Kupol, mga sila mga uyab na patay gutom, mga lagab. Kupol ba? Kupol. Kani patay gutom ngayon, lagab mana sila. Ngita po kayo ninyog naong diyan. Titkig naong. Balay magiriya, balay magiriya. Asti kayo. Nara. To. One on one naman sila. Okay, okay. Ano yung mga animing eh. Kat. Sambong ni Badong ni Kuan. Ay, dong. Kat. Pakita na ba? Pakita. Ito, bisugon na ba? Tilukon. Tilukon. Cuy kay ka, Pau. Pau, cuy kay ka. Kita, Pau. Kat. Pau, kita ba? Highlights. Sige na. Highlights. Highlights. Apa highlight? Kok apa kayak galit? Tignaw na naman. Yata mang isa ka ba? Asa ang baso? Ayaw ha? May bisita, bayot. May bisita guys, bayot. Git. Git. Wala ka nang ngarodis. Wala. Iurot na lang di isa eh. Ay, Jit, ay naukay ko ko si Jit. So, what's up sa inyo mga dugo? Nga nila po ito mga itong video karon no? So, don't forget to subscribe at hit the official bell para updated po mo sa akong mga bagong videos sa mga palakol. See you in the next vlog mga dugo. Peace! Netflix to, di ba, Dave? Asa to ya? So guys, nara guys. Iman na migkaon. Yan nag Netflix me. Nara ding birthday. Birthday. Ito mo, chinilas noon. Get. Pare si gudang niya. Ngapling eh, nindot lang eh.